Numbers kay. Oo. Dako man ka. Hindi, kamay naman. Idol! Gago! Oh, Inday! Ikaw di pa tukol ko nimo, be. Inday kanini. Sige, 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 sige. Tukol ka. Bako na ko nimo ito, be. Sukol ba? Da, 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 da. May buntag, Idol ug Inday. May buntag ka nimo. Ug sa tanang tigpaminaw sa inyong programang MGSK. Or mga gapno sa kinabuhi. Astilan ani ng manok nimo. Pero bako na mo nang imong lagay, be. Ako na si Lucio. Nami soap number 5. Taga Catalunan Pequeño, Davao City. Kani lagi wa tay nahuman, Idol ug Inday. Mao gyud tag standby. Apan di ko gusto mahimong tambay lang. Eh gusto po na ko nga doon ako'y kinitaan. Mao nang nagtrabaho ko sa kadakong sari-sari store. Nga nag-iya ang mga ginikanan ni Camille. Gwapa kay si Camille. Idol ug Inday. Si Camille perti ko pa. Sila di ba ko lang ka. Ah, da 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 da. Uto lang gina imong ikog. Apan usaon man, nga mura man siyag bituon. Mura mo kung bito ni si Camille. Ngano man? Lisod kay siyang kabuton. Ade. Apan doon naman ay ginatawag nga falling star. Daan palagi jud ko. Mahulog ra gihapon siya sa kuha. Apan sa kuwahi, ang iyang ginikanan. Dili ganahan. Hinungdan nagsugod. Ang mga gapdaw sa akong kinabuhi. Lucia! Lucia! Kanang ituhanan ni? Te, Naku sa makadiyas bodega, ha? Ipaningot mangka! Eh, gipangsud na ko itong mga soft drinks, te, kay basig kawato na sa gawas. Amo kiniganahan ako nimo ba kay kuan kay ka? Kanang kugihan jud kay ka. Ah. Diyos ko. Nagtulo-tulo ang iyang singot. Ang ano na, te? Ah, wala man, Lucio. Asay mong kuan ni mong sir? Ah, biyahe man to si sir, nilakaw man to. Mao ba? Eh! Oh, Unsa man akong amo eh. Nangalaos na rin akong orchids! Ah, sige lang, te, ako lang sprayan na niya. Kung ginaganahan ako nimo, bisan dili pa lalaki nga trabaho mo trabahoon. Ah, kung trabaho ba ko? Ang ano day, te? Trabaho ako, be. Kagit, di ba? Sige na, tagaan kag bonus ng December. Basta magkugi lang jud ka, ha? Ah, okay, te. Sige, dire sa ko, te. Ay, Camille. Ano mo ka dire? Dili na ko nagpaabot nimo. So, ano yung pamilya? Kinahanglan gyud nga na ka mo storya. Alang-alang. Dali, Lucio, bitaw. Dali, tagta maglingkod na Lucio. Dali, isyo. Di ka makikong trabaho. Eh, sa ba? Ikaw ba? Lain lagi ka kayo ron. Ano sa bangka? Ano luspan bangka? Unsa bangka? Ha? Tago ko yun eh. Prison tuli ba niya? Ila kong pugson. Dali, dali, dali. Ikaw pa. Ay, ay ba? Ay, nagparigar sa ba to si Archie ni mo? Ay, di ko ka na itong Archie kay. Tambay na mo sa boarding house. Dili ko katulog tarong ato kay palakon na ko alas 4 kadlawon. Di ko na. Ikaw pa. Ay, pagod dili. Wa ka kakitaan niyo. Hmm? Pakita na ko na akong legs nga. Hmm? Binato na ko akong panit ani para di maklarong barikos. Usa mo? Naligay pasos ng butso eh. Naingan mo. Naayo na lang Naingan mo patiis eh. Napasok di kang tambutso Naayo, mo to. uy, naayo. Gamay na lang ganina. Ako na lang gitambalag toothpaste. Mo ba? Ay, sa diri ba? Ikaw ba? Anong idlas mga kayo na ako? Ba, ayo ba kay basi masakpan na sa mga ginikanan. Masakpan? Nakasunod sa ko ang kwan? Kwarto masakpan? Wa ko'y lapot ang masakpan ta, Lucio. Gimahal ko ikaw, Lucio. Lugay na kalakang gimahal, Lucio. Camille, di ko gusto nga basig sa'yo una-una sa mga ginikanan. Una, anak mo ginahon na, Lucio. Gibuhi ba ako ninyo niya? Come on, hit me. Ingnon pa lang ko nila nga nagbuhi silang bitin. Okay na nang bitin. Ngano di ay? Wala mi. Gusto na ganyan mo balik. Di ko ganahan dito. Liko-siko. Kung bitin ka, liko-siko, Lucio. Liko-siko. Dili pwede. Dili pwede karon. Ayaw, nga di ba pwede? Nagluno ko. Haset, haset, haset. Lucio, Bitukar na sa ng asma nimo. Sa may nagdaog og bunot sa gawas ba? Ipaglaban ba yung gusyo, ha? Oo naman. Los, ipaglaban yung ko, Los. Kailangan, gimahal ko tiga pero Tarong biyadas, Los, Los, ha? Ipaglaban ka ko nimo sa mga ginikanan nga Ipaglaban ta. ultimo uyamot ramang ko. Bahala pagkakatuka ka, ipaglaban ta ka, Lucio. Tinuod na. Tinuod ka na kung gaingon ni mo, Lucio. Kuya, ipatawag ko naman nimo. No. Lingkod yan, lingkod, lingkod. Ah, ngano di ay? Ikaw ba? Dito na ka na ko pag istorya. Ako sa real sa akong dumbbell para mahandlok dito ko. Kita ka na akong giyal sa ka dumbbell. Kumano ka pila ni ka kilo? Pila din ang kakilo kol. Ah, kuya. 1 ton eh, 1 ton. Tutan, tutan siya, tutan. Tutu, tutu. Tu. Ay ko ka na na. Sa din akong amo di. Do, sultiyan na tanaw na. Ay, wala na ako. Ay, dugo-dugo na! Ngano di, kuya? Murag Ayaw ko! Ayaw kasipyat sa kwado. Traidoron ka ni ko ni mo do. Ha? That's the big mistake of your life. Unsang pasabot nimo nga traidoron, kuya? Kabalo ko. Dugay na ka nagsig porma-porma sa kong anak. Lahi na kaysa sa balita. Ah, wala, Pariya kuya. ka to kong amigo. Murag nag-igsuon akong Mura igsoon! Ha! Mura igsoon! Ako lang pag-igsoon ako mura igsoon. Ha? Nakitaan mo sa kong amigo. Kitaan mo sa kong amigo nga si Jonathan! Ha? Nakitaan mo nga Kuya, nag-date mo. Wala, kuya, oy. Murag igsuon akong treatment kang Camille. Igsoon, ha? Igsoon ang may bawaan ganit na ako, ano? Ha? Palayason to ka. Di sa kong panimay, ah. Intende? Ah, oh. Kasabot pa ka? Kumag! Kasabot ko, Paul. Take on! Ah, kuya. Ano? Nga naman. Ino nag-ingon magkaana, Lucio. Di na ta pwede magkuyo. Lucio, ayaw ko biyahe, Lucio. Hindi na ko kaya ang ngawa kasi akong kinabuhi, Lucio. Ah. Ah. Undango na ako na. Ah, Lucio, sao naman ang Apan di ini maundang mintras na ako din nagtrabaho sa inyo. Di na ko kaya. Kuhawa na lang ko. Lucio, di na ko kaya nga mawakan. Kisa na may mubisbis na ako ang Duranta. Kasi na magbutang tubig gani ako flower base. Tanang istorya na agi katapusan. Ako lagi ako gusto unlimited story ta, Lucio. Tanang kinabuhi. Maundang yun. Wala ko biyahe, Lucio. Duwa na sa kanay mong laway. Hindi na ko kaya nga mawakas ako kinabuhi, Lucio. Sige na. Lucio. Pananghid ako nga mo. Ulit na lang ako sa akong probinsya. Lucio. Muuli na lang ko sa akong probinsya sa Kalinan. Pwes kumuuli ka. Lako'y hangyo, Lucio. Ayaw ko biyahe bitaw, joke lang. Dali sa ba? Ikaw akong maayo, Lucio. Ayaw kong biyaan mo, mag-unsa naman lang ni Ayaw lagi. Ayaw na. Bingawon ko nga ni Lucio. Dangon na nato yung tanan kami. Dili ni maayo. Lucio, ayaw ko na, Lucio. Kami, please. Ayaw ko Ayaw. biyahe, Camille, Lucio. Paluoy ka. Di ko gusto nga mahulog kong daotan sa mata sa mong ginikanan. Dili ka may magdaotan sa mata sa kong mamagpapa, Lucio, ha? Arr. Ayaw. Iko. Camille. Ah, Lucio. Uy, iko. Aha! Mga way batasan na. Ikaw, Lucio, bitin ka! Dali, dali, ah! Ayaw pa, ayaw pa, ayaw ka na, Lucio pa. Kuya, wala ko gibutotan. Ah! Ah! Ay ko ala na, ay ko ala na, ay, unsa di man ako anak. Wala na ko Nganong, nagilat. nganong katapis na niya akong anak? Wala na ko sa. Pa, wala pa, nag-igang mo kay dili pa. Nagpahit ako lotion. Traitor ka, bitin din ako. Bitin ka dako! Ka. Bitin ka. Bitin ka, Lucio ka. Ikaw! La! Gawas ito patanaw! Gawas! Ikaw, Lucio. Pahawa na kay kundi ang patyon tagang. Patyon ka, aligap ka. Asa to akong shotgun dili. Dara. Di ka malayas. Kumudagan Di ko. ka. Balik din, pabutan ko ikaw. Pabutan ko ikaw. Ah. Hod, balik din! Hod, balik!